Nanawag to si kumpare. Ingon siya nga magtagay-tagay ko numi. Suruyon ko to. Basta niya nasa siya pasalubong ba? Dugay-dugay ba siya dito sa gawas. Madto sila. Kibaw ko itong pare. Lingaw. Dugay na kayo may nagka-amigo ato niya. Patuon na di ko niya. Ganisan si Aw, may pagka si Aw sa tagamay, malingaw sa kumpare yun. Kanis kumpare ra ba, di na ba gini mahimo way chicks. Magkagi ni chicks niya. Gahinan po ako ah. Kani. Pa-export, pag-ano, pag-wakto ko bagay para inigsipit. Asta ng mindota. Ang asawa ro, asam garo ko sawa ka. Yo! Yo! Oh! Alisa good! Unsa man? Alisa kay mato ko lang kumpare. Whatsa diha, whatsa? Dali diha kay nawag kumpare oy. Unsa man na? Mato ko sa kumpare. Itawagan mo kumpare ko na. Katunggikan sa gawas nga imong kumpare? Patuon mo sila ko. Karon dayon. Oh, magtagay-tagay ko naman dito. Kadiyo taman ko ngayon. Katong kumpare nimo nga byudo. Oh. Katong hili kay chicks. Oh, kato. Pero ako, si Yara, ako, inom naman ko naman dito. Mao ba? Whatsa diha? Ano ah? Basta whatsa. Adton ko? Ay, whatsa diha? Diwa ko dali may. Dali gari. Unsa na? Para sigurado. Basta nabinuang ko na. Para sigurado nga kabalo na ba ko anang pare kasi kumpare nimo nga iligay ng chicks. May na lang sigurado dali. Akabinuang ka na yun. Unsa man mo? Ikuan ikandado. Kandado hina. Kay kabalo na ko anak. Ikandado na. Kita sa imo. Binuang na ko. Kandaduhan na kay para sigurado ba. Mura yamat. Mura kay kilo ani bidagdagan dado. Dili oy. Kay kabalo na ko anang kumpare nimo ba nga hili kay na. Basta binuang. Unsa ko nagpangihi ana? Aw. Uy, nagapangihi ni ulit diri para kabalo ko ba. Basta binuang nga ani. Di sigurado nindot. Grabe pandakuan kandaduha. Basta kanay mo. Nagkahiom ko dito. Uli lang di ari mangihi. Kanaar bang kandaros ko Kabinuang ko ni good. Di kabalo naman ko ano imong kumpare nga. Basta naa sa chicks, manghatag man na sa imuha kay suod man kay imong anak niya. Iya, kabinuang mangihi kung muli. Dili yung saong. Grabe nandakuan kandaduha. Dili oy. Panigurado ra man gud na. Gud pang safe defense ba? Sige nga halaw. Muadto lang ko kay niingol ba to si kumpare ba nga padalion na ko niya. Basta makaihi ka uli lang di ari. O ipili lang yawi sa lamisa kay. Dito lang ko ako lang tago. Sige. Hintaan lang ko. Ari sa ko. Sige. May unang tawhanang kandaduhan para sigurado jud nga safety na iyaha. Kay basta magkauban na sila ni pare niya, wa na. Buslot lagi tanan-tanan.